Hi everyone! Sa mga bago ani nga channel, ano naman pud mo diri? Kaswerte ba sa inyong mata nga makita sa akong video? I am Randall Vibes. Ka-perfect ba aning naong nga? Kamis ba? Wait, tatsahin na jud ni. Ka-perfect ba? So, karong adlaw nga video kay i-share na ko sa inyo kung unsa akong mga ginabutang sa akong nawong every time I go out of my mansion. Mansion. No, not really every time, but kung naay mga events, naay mga ka-meeting for my new endorsements. Artista lang. Dili, so mao niya akong nawong nga boreless, fresh from Hilam Uspa. And bago ta mag-start, payaw-yawi sa ko ninyo. Kay syempre, naadyo'y mga tao nga kanang himantayon gihapon, di dyan na sila mga wala. O lagi close ilang pores, pero ilang mga utok, close pod. Kay syempre, naadyo'y mag-ingon gihapon nga kanang, sama na siya yung mga video kay Morgi pakita ba niya paon sa ilab ang iyang self, naturally. Pero anong karon na naman na siya gina-apply sa anong ga-make up naman na siya. Ikaw, di po ka magtinanga. Bago na mga tol imong ba, sure po nga abtan mo ang level sa akong kakatol, sa akong kaigat. Kaigat. Charla. Di po mo mag-inana. Kay part na po sa pag-love sa imong self, kung paano nimo siya ampingan. Like, di ba, ato ang manjong ginaampingan ang atong nawong as much as possible, nga di jud ta matubo ang pimples. And kung matubo ang tag-pimples, dapat mawala jud dayon. Ato adjud dayon siyang tambalan. And kung naatay mga ka-meeting or like naatay mga events, o matungnan nga naa kay pimples, syempre you have to, no, not really na you have to cover, but syempre gusto nimo presentable pug ka kung moatubang kag tao. So butangan po jud nimo siya cream, powder, mag-makeup ka, pero wa po jud magbuot sa imuha kung dili ka comfortable nga magbutang-butang ka. So ang akong point diri kung feel nimo komportable ra ka nga natural ka nga wa kay ginabutang-butang, di po ka manghimantay sa uban nga naga-makeup. Kaya mga tao na ako dyan na sila reason nga nung ga-makeup na. Una, syempre, maugay ito akong ginaingon nga na ay mga events nga adtuan, na ay mga kaatubang nga tao, na ay mga appointments. And ikaduha, kanang halos kada adlaw na dyan nagabutang, gusto lang po dyan nila nga ma-boost palalo ilang confidence. O isa pa, para murag balance jud ang atong topic diri kanyo pong mga mahilig mag-makeup. Syempre naapoy uban nga naapoy ikasulti sa kanang mga gusto lag natural ang nawong. Ang uban kay moingon-ingon jud nagganang sa mana siya yung pimples di man lang niya kayang tabunan, di powder diha sakit kay sa mata. Ikaw di po ka magbuot-buot. Kung sakit man sa imong mata ang tanggalan. Okay, ikasakit pag nimo nga naa sila pimples nga makita. Syempre, dira po na sila komportable nga kanang wala lay gina-apply sa naong, gaan lang ilang naong. So, ang point lang jud diri is kung asa ka komportable o dira ka maging happy na ka, di na kasi panghilabot sa ubang tao. Like for me, ako tuon-tuon lang po ko ano yung mga apply sa nang tungki sa kanang mga ginahatag sa kuha, mga sponsors, mga padala nga mga liquid foundation, mga concealer, BB cream, and sayang man po nga ipanglabay. Diba? So, gamito na to. And dito na ako na-discover, kung magbutang day ka ng mga liquid foundation, mga powder, mabawasan di ay ang imuhang ka-oily face, and medyo matabon-tabunan ang kanang mga scars. Kaya as you can see, klaro jud ang mga scars sa nawong. Kay dati, wala jud po ko gina-apply nga bisan unsa sa nawong. And dito na ako na-discover tungod atong mga hatag-hatag lang. O, komportable kayo ko. So, magbutang po jud ko. Why buot na Kay kanipod akong skin, bisan bago kang hilamos, wala pa gani 5 minutes. Grabe na kaayo ang oil nga gawas, like mura kag lechon nga gapaso-paso, galakaw-lakaw. So, mao to, ana lang ang point, wala hilabtanay. Ug di na nato padugayon atuan ang sudan sa pagsilhig sa nawong. Ang una na akong ginabutang is kaning pimple eraser from Quick FX nga mapalit sa Watsons. Ayan. And grabe ka-effective ani nga product. Like, dili dyan siya sponsored nga video. Kaya tanan diri ako ma-mention kay kani siya kung nakay hinog kay nga pimples nga sakit kay pisliton, i-apply lang nimo overnight. Pagka umawala, super dry na kaayo siya. Ug matuyo na jud siya. Ang nakabutang ani kay ibutang ra daw nimo siya sa affected area. Pero ang sako ang case mura affected man tanan. Dili, syempre ako ana lang po siyang spread evenly kay
Usay di ba nato matagnaan kung asa tanga part matubuan. So maayo nang makasagang na tadaan. Ayan yan, makonsider na po ni siya nga sunblock. Perfect po siya kay, di ba at least di ba kung naka gina-apply sa inyo, and kung mainitan man ka, di nyo maiwasan nga mainitan ka, at least maprotektahan po di mong pamanit. Pilon po dyan ninyo apply yung liog, kay naiuban, Diyos ko, naong lang gina-applyan. Magnaong lang mainitan. Di ba aside sa ginapadry niya ang imuhang pimples, makonsider na sad siya as sunblock. Ayan, paugahon lang nimo siya kadali. Siguro mga 2 minutes lang. And by the way, unprofessional ni siya nga makeup tutorial. Di dyan siya professional. Kung feeling ninyo mali akong pag-apply, mali ang sequence akong pagbutang sa mga products, ay Diyos ko, di po dyan mo magbuot-buot. Para sa ko, tama po dyan na. Uy, ako dyan control ani akong mga product ang ginabutang kay naasa ko mga kamot. Kasi importante, nagasgasan imong nawong. Tama na po na. And then, ang next na akong ginabutang is kaning No Shine Mattifier from Quick FX lang gihapon. Gina-absorb niya ang oil. Matabunan niya ang imong mga pores. Wala siyang primer bitaw. Familiar mo sa primer, di ba? So, mauni siya. Ayan, kani kay dito dyan mo siya ibutang sa mga area nga grabe pores, grabe ka-open ang pores. Na yung mga bangag-bangag. Pero sa akong case, usahay murag di jud gyapon matabang kay murag di naman ni open pores, murag bangin naman ni. Bangin. And sa pag-apply day dapat ano lang kanang soft lang jud ang pag-touch, and be sure nga I know kapilan ninyo nadungog nga dapat limpyo jud pirmi ang kamot every time na amoy i-apply sa inyo naong kay maupod ng isa sa makapakos og pimples. I know kabalo na mo ana. So, ayan. Ka-perfect ba? So, kani, pwede na niya siya butangan og foundation. Akong dati dyan nagamit is kaning Mary Kay. And kaning Mary Kay, hinatag lang po ni siya. Gikag usamis, katanami siya sa usamis yun. Ako nakauban dito si Ma'am Christine. And nakita na ko nga perfect ra kayo nga maragwara siya gibutang pero fresh kayo siya. Mary Kay day daw to. Mo to gitagaan ko niya. And naganahan man ko niya. Nahurot na hantod sa nakapalit na sad kog bago. And karon naigihatag sa ko birthday gift kaning M Signature Real Complete BB Cream with SPF 25. Ayan. And gi-check na ko siya online, grabe kamahal, Ginoo ko. Gi-apply na ko siya gabi kaisa ang giingon bagay daw kaisa ko so okay ra jud siguro nga kanon na lang po. Kanon. And dire ra jud ako siya ginabutang gamitan nato sponge kay para ma-blend nato maayo. Again, dili ni professional nga pagkabutang. So ayan na importante nga mabutangan po dyan ninyo yung liog kay naiuban mag-focus ra sa naon wa na napantay Diyos ko mura jud unsa nga galakaw. Ug kung magpalit pud mo mga foundation or powder, dapat kabalo pud mo sa inyong shade. Ang shade mao ni siya ang kanang kakulay sa inyong skin bitaw. Kay ako usay feel nako kabang pa jud kay ko kay syempre di pa jud ka control kay halos tanan laging products na ako apong nagamit is puro lang hinatag. Alang lisod pud nga mag-demand ka nga uy dapat ang shade nga mo ihatag sa kuha kani nga shade ana dili po syempre kay kung unsa lay hatag maura po akong gi-apply. So kung feel ninyo usahay nga kabang kay ko pagkakita ninyo o problema na sa inyong mata. Napansin ako ani nga BB cream no nindot jud kay siya kay bisan una nimong butang magkabang siya magkadugay kay murag mag-adapt siya sa imong skin, sa shade sa imong skin, sa kung unsay color sa imong skin madugay murag manulod ra po siya like mag-sync lang siya and mupantay na siya sa kulay sa imong skin magkadugay. So ang next is matte poreless powder from Maybelline.
As hindi dyan siya yung nga kanang lala nga makeup or butang-butang sa naong ako. Wala lang, kanang marag ma-improve lang siya. Kanang marag ma-feel lang na ako nga fresh na ko. So, mao lang. And then, sa akong kilay po, og pilok, di na po magbutang-butang og mga false eyelashes. Or maabdan pag tag 5 ka tuig. Bago man sa kilay, wala. Kanira, mascara nga, gihatag lang gihapon sa kuha from Mary Kay. Ana lang. Para marag na improvement gamay jud, maura jud akong point. Mubawag ra siya gamay, okay na kaayo, Diyos ko. May magnaimo ingon nga, hala, dili lagi na taas imong pilok, ayaw gawas sa inyong balay. May magnaimo ingon nga, wala jud ra ba, Diyos ko. Magbuot. Doon ang sa kilay, ana ra, swipe ra pataas. Ana ra jud kadali ang ako mga pagbutang-butang, swipe lang. Swipe na tawag, basta na anak. Ayan lang, ako mata, wala na po gugubot ng mga eyeshadow, kay lalom naman daan ako mata. Basta pagbutangan na, di man gihapon maklaro, kay lalom lagi siya, na deep set eye man jud ko, ayan. O, di gapon siya maklaro, bisan pag magbutang kag mga eyeshadow, may magmayon ang taong, hala, palilia daw ka na imong mata kung na ba na eyeshadow, kay bawal jud ka mo tanaw sa palibot kung wala eyeshadow, may magmayon ang tao, di jud ra ba po na maingon. So, wala ibuotay. And next is, lipstick na. Dayon, dati lip tint akong ginagamit pero murag makasunog man siya sa lips kung mainitan. Pero syempre, magbutang sa mong lip balm para murag ma-moisturize siya. Pero karon kani ako ang gigamit kaning from Vice Cosmetics in a shade of, ambot shade ba tawag ani kaning Sinetch ang pangalan. Vice Cosmetics nga, Sinetch. Pero ako napansin ay dali ra pud siya matanggal, pero akong ganan lang ani kay murag natural ra pud siya sa imong lips. Mong balag, tiud-tiud ko magbutang basta marag natural, rajud po siya tanawon. Tap-tap lang. Ana lang. Diba? And, unya akong sa cheeks nga party, wala ko nagabutang o ganang mga blush. Uy, aware naman ang taong hawa, jud ko ga blush. So, kung magbutang, kumura lang kung nakulatahan. Pero, ikaw, kung tanan nimo bagay sa imo magbutang kag mga cheek tint, butangan nimo labi na sa mga pution nga tao bagay jud na. Pero kung feel nimo di po ka bagay, ipugos pud nga mabagay jud sa imo ha. So ana lang. Mo rin ang kabuang look. Fresh everyday look. O at first, murag kabang-kabang pa dyan na siya tanan, murag nagputi-puti, pero magkadugay as time goes by, as an hours goes by, mag-sink in ra dyan na siya, o mapantay na siya sa ako ang skin texture. And, ayan lang, ka-fresh ba? So, dili na lang ko to. And I hope i-like na ninyo nga video, then mag-comment mo below kung gusto niyo matakdan sa kong nawong. And subscribe to my channel aron maswerte yan inyong mga mata sa akong mga gina-upload nga videos. This is Randall Vibes saying, ka-perfect ba? Kahamis ba?